Sila gipalig-on sa grasya sa Dios. Gilig-on ta sa grasya sa Dios. Munang ayaw kaluya. Ningon si Hebreo 13:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Muna magdinasigay kita nga puno sa paglaom. Ningon diri sila gihimaya diha kang Kristo. Nining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo o kamo tungod kaniya pinaagi sa grasya sa atong Dios o sa Ginoong Hesukristo. Tungod sa grasya sa Dios nga igsuon mapasidunggan usab nato ang Dios ilabi na ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo. Nan karon last. Unsa man ang relasyon sa mga magtutuo sa grasya? Unsa atong relasyon sa grasya? Dula ba tay relasyon? Sa grasya sa Dios pinaagi ni Jesus Christ? Hallelujah. Ato sutaon. Una nga relasyon nato, ubos sila sa grasya. Dili ta ubos sa balaod, kundi ubos kita sa grasya. Kanunay so tanan natong pagabuhaton. Ingon na gyud ta kanunay. Grasya sa Dios through Jesus Christ. Ikaduha, paspas kay gamit dali na kaya atong oras natay communion. Hallelujah. Nagatindog sila sa grasya. Sa ta nagbarog ta, dili sa atong kaugalingon, but we can stand through the grace of Jesus Christ. Nakabarog ba ta sa atong kaugalingon o through Jesus Christ? Sumuna ayaw ka luya-luya. Ayaw ka lailay. Ayaw ka walang paglaom. Ayaw ka guol, ayaw ka balaka. Kay bisag asa ta, wala og tuo. Duray mga discouragement. But we can stand. Why? Because Jesus Christ is with us. Mga igsoon. Hallelujah. Ningon si Roma 5:2 pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulo sa grasya sa Dios diin magkinabuhi kita karon og magmalipayon diha sa paglaom og makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Na kinahanglan ta magmalipayon. Always smile. Rejoice. Always. Kinahanglan ta magmalipayon sa kanunay. Unsa atong relasyon ikatulo? Sila kung unsa sila pinaagi sa grasya. Sila, kita, kung unsa kita pinaagi sa grasya. Unang Korinto 15:10. Apan, pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako, wala gayod makawang. Ang ana, gingon ni Paul, ato i-address sa atong kaugalingon, usab. Lingon kita ni ani, ato gibiyaan natong balay. Bisan tuon atong una-una usay. Nata diri galikod tuwa dito. Og tuwa ta dito na po natong nauna diri nga. Wala ko kapil simba, di ba? Pero grasya sa Dios ipahiluna ra gyud sa Ginoo ang tanan. Ipahiluna ra gyud sa Ginoo ang tanan. Tun kay kanunay man tangdangan doy ang atong panagtigom nga sama sa gibuhat sa uban, dili maundang hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mao kanunay tang maguna-una ug maginapuay. Ato inumduman kanunay kinsa wala diri, kinsa naa diri. Kanunay nato because we are all beloved. Magsuon kita. Kita tanan managsuon diya sa Ginoo. So we need to have concern sa usag-usa. Dili kay kintaraganan mo adto sa langit, bahala na siya. No. Dili ato pagani birahon tong uban. Nga paingon sa kalaglagan ato pagani sila paningkamutan nga birahon nga igsuon. Muna nga gikinahanglan nato kanunay ang atong pagkinabuhi tungod ni sa grasya sa Dios. Mauni na ingon ani ko. Bahala wala ko hiligo kay time na dalagan ni ato sa church. Bahala nagbinar ko gabi tungod sa akong assignment but still I need to go to church. Why?
Tun kay ang imong kinabuhi makadasig niya. Ang akong kinabuhi makadasig nimo. Nakadasig ba ko nimo? Amen. Yes, nakadasig ka na ako. Dako kayong pagdasig na ako, bro. Sister, dako kayong pagdasig. Tun kay naglipay ang kung kasing-kasing nga nagkita ta karon. Nalipay gayud akong kasing-kasing. How much more si Lord naglantaw siya nimo. Tun kay nasayod siya sa tanan. Nasayod siya sa kapaingon, ning urasa, nasayod siya asa ka, ning dapita, nasayod ka siya gaw sa bisan gani sa imong paglingkod, sa imong paghintulog, nasayod siya. Wait, suod. Next. Hallelujah. Sila gigapos sa grasya. Hindot kayo gigapos ka sa grasya, dili ka gigapos sa tunglo. Ganan ka gigapos ka sa tunglo? Dili. Unsa ang atong gusto gigapos ta sa grasya, sa atong pagigapos ta ni Jesus Christ, because Jesus Christ is the grace nga gihatag sa Dios. So sa atong pa siya mo'y mugapos nato kanunay. Kung siya mo'y mugapos nato kanunay, sa ato pa ikaw niya'y magbuot. Sa ato pa si Kristo maoy magbuot sa ato ang kinabuhi. Pero usahay mga igsuon, kita magbuot-buot ta sa atong kinabuhi. Mo nang kinahanglan maminaw ta sa tingog sa Dios. Yaman ta kanunay i-remind. Hinumduman man niya kita kanunay. Malayo na kanako ha. So iya ta hinumduman. Sumuna magpagapos ta kanunay sa presensya sa Ginoo mga igsoon. Ikasunod. Hallelujah. Ingon diri sa gikapos sa grasya ingon diri 2 Corinthians 9:8 ug ang Dios makahimo pagbungbo sa tanang grasya nga na kaninyo. Aron kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanan maayong buhat. Nan, kahatagan katagbawan. Tagbawon ta niya sa atong gikinahanglan. Usay makaingon ta nga wala gyud. Pero tingala ra ka. Tungod kay tagbawon ra ka sa Ginoo sa imong panginahanglan. Kung ikaw kanunay nagpagapos diya sa Ginoo. Next. Makaampit sila sa grasya sa Dios. Ingon si Philippians chapter 1:7, kay nakig-ambit man kamo tanan niining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Kung gitagaan si Pablo sa grasya sa Dios, kita usab makaambit niini og pribilehiyo na kanato. Kinahanglan na nato dili kawangon. Dili nato kawangon ang grasya sa Dios. Tungod kay that is a privilege nga iyang gihatag nato. Dili tanan gipili, dili tanan gitawag. Muna nga kinahanglan nato mga igsuon. Mabatunan na mga igsuon. Kinahanglan ang makaambit gyud ni ana mga igsuon. Dili lang nga makaambit ra mga igsuon, ingon pa siya diri gihatag sa Dios. Na? Mga igsuon nindot kayo. Next, makaduol sila sa trono sa grasya sa Dios. Makaduol ta. Dili ta makaingon ay dili ko moduol diha kay akong sungay mo sangit. Dili ka maadlok mo sangit ganun man. Makaduol man kaingon siya dili makaduol ka sa to pa wala kay ukon-ukon, wala kay hadlok-hadlok, wala kay mga pasangil nga dili ka makaduol. Tungod kay ang imong giduol dili ang tawo. Kinsa imong giduol ingon siya dili sa Hebreo. Busat dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Trono sa Dios imong giduol dili ang tawo. Imong gisimba ang Dios dili ang tawo. Imong gihimaya ang Dios dili ang tawo. Imo nanalangin ka, nag-ampo ka tungod sa Dios, tungod sa imong panginahanglan, dili sa iyang panginahanglan. Wala ka nag-adto sa church na ako iampo ang kinahanglan ni pastora. No, nagduol ka sa church tungod sa imong panginahanglan. Tungod kay gusto ka makig-angot sa Ginoo. Gusto ka moduol sa Ginoo. Gusto ka nga kanunay duol sa Ginoo. Una, nga dili ka mag-ukon-ukon. Tun kay imong giduol dili tawo kun dili ang Ginoo. Ngay soon. Hallelujah. Ngay soon, dalay ko na tong buhi nga Dios. Napa mo diha? Amen. Hallelujah. Ingon dinhi, sila gipalig-on sa grasya sa Dios. Gilig-on ta sa grasya sa Dios munang ayaw kaluya. Ningon si Hebreo 13:9, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Yun siya, maayo gayod nga malig-on ang atong kanag
usab pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtulunan sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Daghang mga pagtulumanon diri sa kalibutan. Apan ato lig-unon ang atong kaugalingon sa grasya sa Dios mga igsoon. Nga mao si Kristo. So pag ingon gani nga mao si Kristo, huna-una dayon ang kinabuhi ni Kristo. Hinauna-una dayon ang gibuhat ni Kristo. Huna-una dayon unsa ang nahitabo ni Kristo. Mao na para dili ka malayo, dili ka matipas, dili ka malimot mga igsoon. Next, gamay na lang. Sila kinahanglan nga mutubo diha sa grasya. Mao na nga ang kinabuhi ni Kristo kung kanunay nato ikinabuhi mga igsuon, mutubo jud ta. Mutubo jud ta. Ningon diri ang 2 Peter, ingon siya, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Kristo kay iya man ang tanan dungog hangtod sa kahangturan. Mutubo o makabaton kita og kahibalo. Pero kung dili nato ilhon si Kristo sa iyang kinabuhi, sa iyang gibuhat, o sa iyang pagkasiya, dili ta matubo. Dili ta makakaton. Remember, we are under grace through Jesus Christ. So ato gyud kanunay ikinabuhi ang kinabuhi ni Kristo mga igsoon. Next. Hallelujah. Sila kinahanglan nga dili makadawat sa grasya nga kawang. Kining tanan natong gibuhat dili gayud makawang. Dili makawang ang imong paglingkod, dili makawang ang atong pag-ampo, dili makawang ang atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Gikinahanglan na gyud nato nga mulahutay mga igsoon. Tungod kay kung dili kita mulahutay mga igsoon, kung dili kita mutubo mga igsoon, lisod. Wala nato nasabtan ang grasya kung dili ta mutubo o wala tay kahibalo. Wala nato masabtan ang grasya. Pero kung nitubo ta o nakabaton ta kahibalo, nasabtan nato ang atong gidawat. Kinsa gani atong gidawat? Si Kristo. Kinsa nagpili nato? Si Kristo. Kinsa nagtawag nato? Si Kristo. Kung gipili o gitawag ta niya, nasabtan nato ang gibuhat ni Kristo. Sa dihang nasabtan nato ang gibuhat ni Kristo, itubo ta. Nakabaton tag kahibalo. Sa dihang makabaton tag kahibalo o pagtubo, dili na kita maghari sa ato ang kaugalingon. Dili na maghari ang ato ang kinabuhing tawhanon. Kung dili kinsa na ang naasulod sa atong kinabuhi, si Kristo. Dili na kita. Sa atong padili na kita moin mo dumala sa atong kinabuhi, kung dili si Kristo.